Hi, hello mga kabisaya. So, salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa akong upload nga ikaw, siya, ako og si Danny. So, ako ning ipadayon og upload. Tinag-as na ko ni siya magpag-upload para kaisara na ko siya i-edit. So, salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsubaybay. Og kinsa pa tong wala pa maka-subscribe, palihog kog subscribe sa akong channel. Salamat kayo. So ato ning ipadayon ang atong drama, ikaw, siya, ako og si Danny. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama. Dili na nato padugayon nato nang isunod. Let's go. Love. I love you. Lust. Family. Ako siya. No! Ako siya! Ilog mo? Ako'y nakauna na niya. Kinsa kanila ang makapanag-iya ni Danny? Huwag kay tahod. Maunay akong paagi sa pagpakita sa kong pagtahod sa usak kakabit. Oh. Biyodo na ang imong amahan. And so, kining kabit nga imong giingon, mamahimo mo na onyang legal nga ikaduhang inahan. So, R-E-S-P-E-C-T. Respect me. Uy, ikaw! I'm sorry. Sa tanang tao, ikaw ang gituan ko nga mutawad o mutawat na ko. Kay suod ti kang higala. Pero mahal ta ka. Tukay na. Enough! Nagilog mo sa ako ng gipanag-iya! Ako ang tag-iya ni Danny! No. Why bisan usa ninyo nga nakapanag-iya na ko? Dili ko butang na inyong panag-iyahon. But if you want me, win me. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa makaamugawas nga mananaog? Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caracapujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. I know the years are showing. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, ug si Danny. That may be all I need to know. Mahinanok na unta ko, pero nginong dili man ko makatuog. Tingali tungod kay tuwa ni Oliver nga kung wana-wana. Mibiya ko nga wa makapananghit niya. Nag-uban pa sila ni Angel siyang lawak. Ug hubog siya. Tingalig ko sa nilang ibuhat dito. Makalagot. Ganang maguna-una man ko, ana. Dili una ako maguna-una, ana. I-enjoy una ko ang pag-usab sa dagan sa akong kinabuhi karon. Ang kinabuhi nga gawas noon. O kung kami magit ni Oliver alang sa usap ko sa... And then, kami cute. Bisan ang sapay mahita po. Karon nga gawas na akong kika ni Jaime.
Gawas na nausap sa pagpili sa lalaki nga akong ikauban. Og ikaw na ka na, Oliver. Ikaw lang. Excited ako makita ka. Nagawas nun ako. Kinahanglan ka lang bayaran ang kandidad nga gidemandnihan na nako. Og humanian na, libre na ko di kaniya. Libre na ko magpilit ni mo. God. O sa pagkikada ko sanay mo na kung saan nining kalibutan. Ganong kinalaman nga hatagan ko ni mo mga pagsuway nga sama nini. Do you really think, God, nga ingon ko nini kaligon? Imo pala kong gisuwayan ko na hangtod at but God, I'm not. Ligon lang kong tanahon, but I am so vulnerable. O karon, yatagan ko ni mo kalibog. Tumang kalibog. Ready na ko. Okay na ko. Andam na akong ipalayo si Dani. Plano na akong istoryahon siya sa hilom. Sa akong plano nga magpalayo mi. Kung muuban lang siya nako. Andam kong dawaton ang kasuko sa akong amahan alang ni Dani. Pero karon, andam ako mudawat na may mamatay tungod na ako. God, lamdagi ko, please. Naglibog na kayo sa ngayon akong buhaton. Giyahi ko. Baby, please, calm down. No, please. Baby, please. Daddy! Saan ito mo? Oliver? I told you. Wa siya mo biya. Narisas gawas, ug mipalik na siya. You're here. Oliver, you're here. Nanigarilo ako sa gawas. Nagtuo siyang gibiyaan mo siya. Nagwild. Buod ang ibto niyang dextrose. Buhaton na ni mo? Ano napasan ka? Dili mo ngayon nga isakripisyo ang imong kagalingon tungod lang na ako, Angel. I want to be with you. Di na siya mubiya ni mubisan ka sa baby. Dili ba, Oliver? Tito. Is that true? Tinuod na, Oliver? Yes. Will you hug me, please? I'm so happy. Come, Oliver. Hug me. Sige na, iho. Don't mind me. Mugawas ko. Aron magsulti mong duha. Biyan unat mo, iha. Okay, Daddy. I love you. I love you more, baby. Oliver, ikaw na'y bahala sa kong anak. Hey, upa ko ni mo kaksa. Can I have my hug na? I love your smell. I love your body close to mine. Mabati na akong imong kainit. I love everything about you, Oliver. May gusto na kong magtuungan na ay lumay. Unsay? Cause the moment I laid my eyes on you, mirig na lumay na ko nimo. Dili na ko gustong malayo pa nimo, Oliver. Please, ayaw na kong pag-awa palayo nimo. Maguna-una pa lang kung dili ka na ako. Meron na kong puto ang akong kasing-kasing sa kasakit. Angel. Dili na ko kaya kung mawa ka na ako. I want you. I need you to cure me, please. Angel, no. Dili ako ang imong gikinahanglan. Gikinahanglan nimo nga dawaton. No, dili ko.
It's you that I want. It is you that I need. I love you, Oliver. Angel, wa ka pa makailan ako. I don't have to. Ang may nung tanong na ikaw lang ang kilas akong kasing-kasing. You're my pill. Angel. So don't leave me, please. I will be a good girl kung kanan ni mong gusto. Buhaton ako ang tanan ni mong gusto. Just for you to stay. Angel. Oh, it's a gusto ni mo, ha? Tell me. Wa. Kay, dili ni mo ikahatag. Ako, gusto ko, mahinayon ang atong kasal. Nakasiguro ka na bagid si imong gusto, Angel? Sobra pa sa siguro. So, Oliver, please, will you marry me? Angel. Gusto kang maluhod ko, ha? No. Ayaw. Ay sa pagbangon. Maluhod ko. Ingon yan ang buhatan sa lalaki kung mag-propose, dili pa. Maluhod. It's just that, nabaling atong sitwasyon. Ako ang may propose, and so, ako ang maluhod. But I don't care. Just, help me get up, please. Ayaw. Tidak na lang ang buhaton ba? Why? Are you saying yes na? Di na ba ko kinahanglan maluhod? Makuha ko na ba ang imong yes? Mahay mo bang ila-ilahong taon nagmaayo ang atong kaugalingon? Dili na ta magdali-dali sa pagpakasal. Okay. If that's what you want, then, okay. I told you, buhaton ako ang tanan imong gusto. Kung ganahan kang mag-ila-ilaw na tagmaayo, then be it. As long as you won't ever leave me, I will be okay. Angel. Unsa man ron? Kapiste sad ining na magsaba-saba nga natuog tao eh. Kawa ba tanasad? Kawa ba'y batasan? Kapoy ba kog binaklay gabi eh. May nalang gani kay may naluoy na ko og ipahits ko. Mabulong gani ko kog binaklay. Unsa man eh? Dili ko mahimong pasaya-saya ron sa kadalanan ng higayuna. Kaya tingalig tinud-on ni Daniela nga iya kong ipadakop. No, di noon ko mupuyo prisuhan oy. Ay, kapiste, ay! Unsa maron? Hey! Huwag magahinong dyan! Huwag magahinong dyan, buset! Nay, naunsa man na, oy! Nagsige magpabundak diha, mapuslot ang kalderong gisigihan mo bundak diha. Ay, huwag mo siya ni hinong dyan! Ang ano man, dili na magamit? Dili, God! Siya ang paggamit ay di nga wamatay bugas. Why malungag? Mas may pag-ilabay na lang ni, kay di magamit! Oy, nay, ilabay naman ko di mong kaldero das bongbong. Unsa pa ba yung nilungagan ni mo, ana? Kanos aman ha? Ha? Kana ba kalungag ta kanos Piste! Ani ikaw niya magkaidang kwarta! Lipay tang niya ka pero wak man na siya kay gamit. Dungag-dungag ka naman siya kung pakanoonon. Sakitam nulti At tumiagi pag-anihin ako, daghan kong kwarta. Dako, kay kagngisi adto nay. Niya karon nga wa na ko'y kwarta sayuno naman lang ko nimo. Gibinan mi kag dako-dako nga kantidad sa miagi ha. Ingon ko magtigob kag palit og bugas. Usa ka sako aron wa nay problema. Sud-an na lang tay problemahon nimo. Nahay naman usa ka sako. Ay kapiste, mangita ka man anang wa. Ay kay wa man ka magpalit. Imo man gisugal. Ay gipamasin ako sugalan oy. Pastilan. Kay basig ba doble? Ay, liwata gyud nako nimo nay oy. Maayo gyud kay nimo pagka-train nako. Ay kapiste ra pud Kay gano gitrain ba di ka? Ay wa ko nimo train Pero mo may nakita na ko nimo. Kay piste magkagkinabuhi. Mo na piste sab ko kinabuhi. Atay na lagi kuwang na to ani. Ay paghilom ay. Pagita nito paaging makakaon ta. Ay sige ka diha. Sige ka magkapitlok.
Asa naman ang iyang katog? Bako mamatay na ka? Nay. Lakaw na! Inigbayag ka to, ha? Kinahanglan may linong ang ka na! Kasabat! Oh, yahak na. Usaw man ako paglungag nga wa man ko'y kwarta diring ikapalit og bugas. Ahak bining inahana, we. Woo! Kapinangga ba na ako sa Ginoo, oy? Tanan di malas, no? Ako mang nasaod. Ahak na yun din kinabuhi, ah. Hey! Dili ni mahimo. Kinahanglan makadilihin siya ko. Dili mahimong magyaka ra ko dinhi. Kung mauna nga may makuha pang kabilin sa iyang amahan si Dani. Uy, day, tunga ta ana, day. Kay kung wa pa mamatay ang imong amahan tungod nimo, hayahay unta ko karon. Busa angay lang nga kung unsa may naani mo, naausab ko. Pangitaon ti ka pag-usab, Dani. That may be all I need to know. Nausa mo na siya! Sir, kaatakiho na sabda siya, sir. Hala! I'm okay. Kukusa lang ko paingon sa kama. Bungot si Toy. Dali. Hala no? Nagpaal sa tuwad. Ayay, murag may natimahuan ko da. Murag magdili tinuod ang iyahang giingon nga aduna siya sakit. Murag magpasakit-sakit raman ni siya. O dili tinuod nga may sakit. Hala, murag lahi-ragyad. Kalagsik ra niya kaganina, sa kami pang duha din sa sulod sa kwarto. Unya, kalit lang kaluya diyang misulod sa Sir Oliver. Sus, kay balo, sad ko anang acting nga, ay. Mao nga sugod karon, bantayan ko ng imong mga lihok Angela, ka. Ay, ano ba yung init pa yung akong dugo ini babayana, ay. Malita mo kung kaayo nga wala sa lugar. Okay na ka nakaigda? Wala makuot ang imong dughan? Kaon sa man? Gusto ka nga mga tutag doktor? No, I'm okay na. Just don't leave me here, okay? Okay. Hasta ko, ma'am. Dili ti kabiyaan. Dinhi lamang ako. Bantayan ti ka, ma'am, kay malipat niya ka. What? O sa'y malipat? Sa imong acting! What? Ay, stay nga. Ay, patilan. Ay, malipat niya ka ba? Kay kanabang unta ni, mutakilid niya ka sa pikas bahin niya. Mahulog ka. Mao nga taparan ti ka, ma'am. Ari ko din sa pikas bahin mo higda. No. Don't you dare. No. Kaninda tini mo kama, mama. Homo kayo. Lahi ginding mahalo nga kama. Da, nindot kahidaan. Ay, unsa ba? Ayaw paghigda niya sa kong kilid. I don't like it there. Ay, dili ko magkiktapad o katabang. You smell grass. Angel. You smell grass. Ako, ma'am. Hala. Naligo ka ako kaganiha sa iyos buntag o gisiguro na ako nga wala ko'y baho nga magpaso-paso din sa mansyon. Kay kaikog naman lang nako sa mga namuyo din no? Mga, ayaw ka pala ka, ma'am. Dili ko baho. Sibuton pa ko. No! Ayaw pa doon ako. Shoo! Away! Oliver, please! Mabawaan ka na inyong katabang din sa kuhidan. Dili ko. Bahala ka. Nang Noni, please. Bangon na lang diha. Sige na. Hala, sir. Di ko gikutasan siya, sir. Ako mabuhapon, sir. Get your Noni, please. away from me. Oliver. Lang, please. Ay, sige na lang po. Ansa na. Wala na. No. I don't like her here. Pagawas na siya, please. Gawas na una lang. Ay, sige, bahala ka, ha? Mugawas ko, ha? Ya, wala namang isugo, ha? Sige na lang. Dili makaayo ni Angel ang ma-stress. Ay, sa mo to ulang. Sige na. Sige daw. Mugawas na lamang ako. Oh, my God. My heart. Okay. Calm down. She's stressing me out. Then don't. Relax. Katug na lang, okay? Kapari ko.
Ha? Please. Mas ma-relax ko kung muhigda ko si mong buktoin. Please. Sige. Thank you. This is more comforting. Ang imong buktoin. Mao ni ang paborito na kong online sugod karon. Marag mas dali na kong makatuog ini. Ipasok siya umayo na ko, Mikakos. Oliver, Angel? I want you to fall in love with me. I will make you fall for me. Angel? Hatagi lang ko kikayon. I know nga dili na ko makdukay ng kalibutan na. But please, gusto na kong i-spend katapos ang mga adlaw sa akong pagpakabuhi upan nimo. Angel? Oy! Carmen, hihalagi ka. Carmen na lang. Wa na'y madam. Wa naman kay kwarta. Maong Carmen na lang. Sa pagkakaroon, wa pa. Pero human ining ipabuhat nako nimo. Naanasab. Daghan. Ama ba? Unsa naman sa imong ipabuhat ako, ha? Unsa man, ha? May pakidnap ka? Oy. Wa ko maghuna-huna ganihaan na da. Pero karon nga imo na nang nahisgutan, nganong dili? Sige. May ipakidnap ko nimo. Yamas ra. Kisa man, ha? Anak na siguro nagdato, siyempre. Pangasawunon og dato. Nakasiguro kong lukaton jud siya ni ini og mahal kung ipalukat nato siya sa iyang pamanhunon. O gusto kinsa man ang mong babae, ha? Kinsa? Si Daniela. Daniela? Katong... Oo, katong akong anak-anak. Nasad? Oo, ayaw una pagreklamo, God. Sabutan una nato og tarong ang angayan tang buhaton. Aron nga makakwarta na usab taniya. Nakasiguro ka? Kanusa ba ko mo ingon, ha? Nga makakwarta ka nga wa matinuod. Abunda ba yagyod mo nako kung ako na'y makwartahan? Mao nga ayaw gyud kog balibari karon nga nagkinahanglan ko sa imong panabang. Sige. Nasa man? Ato unang planohon. Oo niya. Hain man siya karon. Pusit ka na. Way masud sa kong utok. Sa mga papilis nga kong ipangbasa karon. Pusit. Angay unta nga magmalipayon ko karon. Tungod kay ubang adlaw. Mauna nga mong kasal ni Dani. Pero buisit. Ano magkipakita pa magdadamo katong tawana? Anong gikakita pa magyod? Buisit. Let's Unsaon ko man pagkuha sa pagbalik si Daniela. Unsay angay kong buhaton. Aron magkuha ko siya pag-usap. Pusit. Ano bang sa tarang babae? Siya pamangyod ang akong nabuangan. Let's Dili mahimong dili ko masayod kung hain siya karon. Kinahanglang matultulan ko ang iyang nahimutangan. Kalaay ikaon nga ako ng usa din sa bahay. Gusto kong malingaw. Limpyuhan ko untang tibuok bahay pero wa na ko'y angayan pang limpyuhan.
Kay limpyo naman yung daan. Kanunay kinigipalimpyahan ni Tito sa wapa ko mapalik din eh. Ay. Unsa pa pilain ako mahimo? Ay, kinahanglan nga may buhaton ko. Ang dili na ako magsigi ko na ako na ni Oliver. Ay, makalagot na una-una. Ano bang dili man siya mawaha sa una-una? Naaka siya karon sa mansyon. Oon sa iyang gibuhat. Suwayan ako sa pagtawag. Oh. Wait. Nga na bang ako may maunang tawag? Dili ba nga angay lang nga siyang unang matawag na ako? Pero, unsaon masab niya pagtawag na ako, nga mo siya masayod kung hain ko karon. Uway bisan usa nila nga nahibaw kung hain ko karon. Murag mabuang ko maghuna-huna. Nga ako rang usa din karon. Mas maayo pa tingaling mulakaw ko. May gibilin man nga kwarta na ko si dito gahapon. Aron may magamit ko no ko. Mulakaw ko. Mag-grocery ko makadiyot. Aron may stocks din sa bahay. Kanina ramatang nagtambay din eh. Ansa man, ha? Sige na tagatang din eh. Tana, mudo lang ta ng bahay nga yung gingon. Kalma lang, good. May giatngan pa ko. Ay, kinsa man lagi. Ay, kanuna mang sira ka ng gate nila. Wa man yun ko'y nakita mi gawas. Awa, may muabli sa gate. Hala. Kita ka, anak? May miabli na sa pultahan sa gate. May mugawas. Unya may gusto nga akong buhato na, Carmen. Karon na ba nato siya kinabon? Kalma lang lagi, una. Ako na'y bahala. Agay, kalisod ba ining imong motor ikanaog, oy. Kataas ba ini tikangan? To si taas ba? Mubo lang yung kikagtiil. Mong di kakaabot. Unsa? Hilas! Diyan ka na! Ay! Kinig yung mga iro nga ligoy. Ay! Kini mga askal! Pasilang giyabog yun ding barel. Nga butanganan ako sa mga basura din sa gawas. Magpunit na sa ining mga basura ron. Ay! Kagikatag mo sa mga iro. None! Ay! Tabi! Kinsa ka? Wa ka na makailan ako? Duha ka adlaw lang tangwa magkita, nalimot ka na nako? Asa man ako pagkailan ni mo nag-helmet ka man? Gita ko pag yun mo si buhag daong ng helmet. Tayo pa! Carmen! Hala, ikaw na! Ay naman! Uy! May kay mi balik ka? Dili na mahagwa mga pulis sa pagpangita ni mo? Unsa? Ay, helmet pa mga kami anhi din ay! May kiniya ka na! Manawag kong pulis ka diyot! Unsa? Hoy, animal! Buisit ka nun eh! Kadiyot ho! Wata lamang ko diya ha! Ayaw paglakaw! Kay manawag una ko! Aw, dali una ko! Dali! Dayon una diri! Ari lang sa sulod pa buta mga pulis nga mudala ni mo! Unsa? Buisit ka gyud. Si Danny ra ang tuyo nako sa kong pag-anhi din eh. Ingna siya nga ni ako sa gawas nagpaabot niya. Nuko ka? Peste gyud ka bisag usaon da. Pagdali! Nuko aray! May mag-amo ti ka? Bibayad. Katabang biya ko. May bayad ang matagsugo ni mo nako. Aletsi ka. Unsa ba? Tawgan nas Daniela. Ay, wala din eh, ay! Kisa ba ako tawgan na? Wala man siya din eh. Unsa? Wa na? Kung ba hain naman day siya. Ay, bayad sa. Kaya akong pangitaan. Apiste ka. Doble ang bayad! Buiset ka. Triple na! Ikaw ba, ha?
Ngigang Carmen, hubo man sa helmet. Unsa man ni ma? Sao ni mo? Imong ihatag na nako. Oo, hatagan ta kag bukol. Ay, Yapap mo! Tama! Da, kuyapan ka lagi. Ha, kana, mo na ihatag ko nimong animala ka. Dugay ko nang gustong buhaton kinini mo nun eh. Pasalamat ka, nga igo talang kag ipakuyapan. Ay karon nga wala kay panimuot. Sayo na lang yun unta kain ako ang pagtiwas nimong animala ka. Ha, pasalamat ka. Nga wa ko'y dakar nga pistola. Kay kuna pa, patay ka ng buanga ka. Ha, mubiya na ko din eh. Animal, wa na ko no din hisdan eh. Posible nga may uba na siya ni adtong lalaki nga nakabuking na ko sa may aking adlaw. Buisit. Sa kumangka siya pangita. Animal. Nang Noni? Nang, ano siya nahitabo ni mo? Naabtan ka ni Daddy nga nagbuyo dito sa gawa sa gate. Ay lang yan eh. Kaya sa'yo kong nauli. Nagkadugo ka nga akong nakitaan. Huwag na ipalimuot. Kisa may nagbuhat mo sa ingon, ha? Nakakita ka ba sa bawang tao? I think Daddy, nakinahanglan security. Damn it. Na-check na ba nimo ang tibuok bay, Oliver? Wa ba yun na wa? Wa man. Nakaila ko sa nagabuhat ini, sir. Kinsa? Kay ipanakop ta siya. Kinsa? Si Carmen, sir. Oh. Miyani siya kaganina. Nangita siya ni Inday Dane. Giingnan ko siya nga wala na din eh. Ug mo to. Kalit na ko niyang ibunal-bunalan sa gidala niyang helmet. Sir! Shit. Makita ko lang balik at tumabayan na, sir. Baslan ko yun siya. Nagibunalan ko niyang helmet. Bunalan ko sa punya siyag motor. Ug nagkahimo kapas magbinuang si imong gidangatan. Ay, dili ni binuang, sir. Oy, kay tinuod ni nga ako. Bisan, unsa pa kabugat ang motor, sir. Ako gayong alsahon kay akong ibunal niya. Ang iga niya, no? Sakit kayo yung gibuhat na ako. Wala, gina ko makabantay. Nakalitan ako. Wala ko makasukol. Mga sa sunod higayon nga magatagbo, me. Dili gina ko siya pasiloon. Kalitan ko sa siya glamba og motor. Lugar lang diha. Litinoy. Salamat ha. Bugat ka din akong da. O ako makabantay na nga. Ubay-ubay na din ako nakumpra. Ibutan ko na ni mga plastic aron. Maabi na ko ang gate. Ay, lisod ba ikupot, uy? Ay! Oh, may kupot sa kong kamot gikan sa sud. May tao sa sud. Kinsay? Babe? James? Niya ka? Ganina pa. Unsa? Namasin. Ug ako masayop. Anin tayo ka makita. Nasayod ko kung unsa nimo kamahal ning inyong bahay sa imong ginikanan. James. Bibi. Tabangan di kasi mo mga kinumpra. Ako ni daan na. James, okay na ako na. Please, let me help. Sige. Kumusta ka rin ni? Okay na. Ikaw, si daddy ni mo, o si
Kuya Oliver? Bisan dilit ni mo ipangutana. Pero sudihan ka. Naanam po yung uban na mo ang iyang pangasaw unon. Di ay? I think, gitanuhan na nila kung kanus ay ng kasal. Mao ba? Babe. Maayo hinuon kun mao. At least, mahilo na ng imong magawang, diba? Dili na siya magsigig pamabay. Babe. May kaon ka na? Dili na lang kaon. Dungani ko. Wa pa man siya ko makakaon. Magluto ko. Diha kaon na, ha? I'm sorry, Kuya. But I have to win Danny's heart. Ay, kawa di klaro ni mo, Carmen, oy. Ingon ka kay sir na kaya nato makuha katubayan, ha? Nyan, sa onam na ron, ha? Wa man ka siya dito magpuyo, ha? Ay, kaguol naman nimo. Basta kay di ala ng babayhan na dinhi sa Sugbo, makita ra gihapon nato siya. Ayaw ka pala ka. Dili gihapon ni madugay. Makitaan ra gihapon nato si Danny. Ay, kopahara ba ito bayhano, eh? Lami pa'y lawas. Agining, men. Madam. Naanad ko nga mao ka na imong itawag nako. Madam. Sige. Madam. Kung makuha dito siya pagbalik ba, sa di pa siya malukat, ihatago na siya nako, ha? Ibugay ko ato bayana. Lami kayo. Gusto kong katilaw ni Danny. Ha? Tilaw ra? Bisan sobra pa sa tilaw. Pahimos lisiyag maayo. Ikaw na'y bahala niya kung makuha ta siya. Ana! Di haji ko believe ning bada. Kay wa kay kaluoy. Faith, I know the years are showing. Kailangan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni atong sugilanon. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.